Dako ang pasalamat ni Tabid Barangay Kapitan ug EBC President Salvador Canlas ngadto sa asenso nga mga leader sama ni Governor Henry Uminal, 2nd District Representative Congressman Ando Uminal ug asenso Pinoy Party List Kong Indy Uminal. Nagpasalamat si Canlas sa mga proyekto nga gibubo sa iyang barangay ug sa pagkakaroon halos tanang purok ang nasiminto na. Ang maong mga proyekto ang gikalipay pag-ayo sa mga katawhan sa barangay kay wala sila nagtuo nga masiminto ang maong dalan kay kanhi agianan lang kini og kabayo ug karon ila nang nagamit. Sa ang ilang gibati murag di yun masabot ilang pag ilang kalipay no gali mga tigulang to agi sila nagdahom nga masiminto pa ang dalan kay sagara to agianan ra gud to og kabayo ang mga dalan ra sa una. Amsan ako katuo gyud no. Munang grabe akong pagpasalamat gyud sa ato mga sinsulit. Si Barangay Kapitan ug ABC President Salvador Canlas sa Barangay Tabid. Sa pagkakaroon ang purok 2 ug 3 padulong sa Barangay Litapan aduna nalay kulang nga 700 meters. Gisugdan kini sa miaging tuig ug kung mapun-an ang budget niini karong tuiga hayan makumpleto na kini ug mosangko na sa Barangay Litapan. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag sa Dakbayan.